Gikumpirma sa Southern Philippines Medical Center nga misaka sa 42% ang kaso sa COVID-19. Subay na sab sa kumpirmasyon sa Department of Health sa pagsulod sa flirt sub-variant. Sumala pa ni Dr. Ricardo Aldan, Medical Center Chief sa SPMC, nga pakinginabi niya sa GMA Super Radio Davao tungod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa mong ospital. Subli nilang gipahugtan ang pagpatuman og health protocols. Lakip din ang pagpasulob og face mask, pagdugang sa mga katre alang sa mga pasyente sa COVID-19 o gipahugtan sab ang health protocol sa mga empleyado sa ospital. Inoon pagpaklaro ni Audan nga mild lamang ang mga bagong kaso sa COVID-19. Apan pag-angkon sab sa doktor nga posibleng konektado sa flirt variant ang pagsaka sa kaso sa ospital. Apan wala pa kuno kumpirmasyon sa kabahin sa mong variant. Kenduman nga una nang gikumpirma sa DOH ang pagsulod sa flirt variant sa COVID-19 dinhi sa Pilipinas. Mas paspas mutakod ang mong variant apan posibleng mapugngan o galing kompleto og bakuna batok sa maong virus.